Ay, mga unoy, karong adlaw magama kog silig para sa alabuhan. Dili na ako daganon gamayon lang kay sa alabuhan raman. Kanina ang mga pobre kinahanglan ang ilang trabahoon kaning magama jud og kanang silig sa alabuhan. Kay og dili mo gama maglutod ng abo. Oh no! Di magsilbi na. Karon magsugod na ako og hagos. Kay aron di ka mahapunan. Ay, magama ko, dili daghanon ako, gamay ra kay para raman ni sa labuhan ako. Kay og daghanon po, di po matuno. Maning gamay ra kay bilaray pasilig sa abo. Gamay ra. Na naman ko silig niya ko kuan. Kani para ni sa labuhan eh. Kung ano ko silig sa labuhan naputol na. Oh no! May nakayo. May magama na po ko. Kanang bag-o. Wow! Ay, dito, sige rag kuan, sige galing og kalayo. Dayon, nagkang kuan, ng abo. Walay ikalimpyo, dili madala og kanang kamkad sa kamot. Kinahanglan yun na isilig. Kay mabuling putag kamot atong kuan. Kuha, isilig ra jud. At para malimpyo ang labuhan. Maghaling ta, manilig man sa labuhan. Maot po nang magsapo-sapo rin ng mga abo, maglutog ya. Sinahanglan man dito mong limpyuhan. Ano yung magama ko? Kay akong silig sa labuhan, naputol na. A few inches later. Kanigong tukog, silig sa labuhan, para rin sa mga pobre. Kanang mga dato, nagamit mo na sila gasol. Sa may lang siligon sa ilang alabuhan nga gasol may gigamit. Kami mga pobre, ang kasagaran yun namong gamiton kaning silhig tukog kay anak sa abo. Ginagawa mo. Sa kanang uban, binag mga dato, di mga gamit og mga silhig kay mga gasol may lahang kuan nay uban panraman kanang ang kuryente man ang gamit. Sa mga dato kuryente, ang uban po nga uban kana mong gasol na wala sila limpyuhan silang alabuhan, igora pagtrapo-trapo lang. Kanina ang mga pobre kinahanglan ang ilang trabahoon kaning magama jud og kanang silig sa alabuhan. Kaya og dili mo gama maglutod ng abo. Oh no! Di magsilbi na. Haling kon man jud limpyuhan o maglungag, limpyuhan ang alabuhan. Pamanatog lungag, magdigamo, magdigandaan, karon naghaling, maghaling na pug kalayo, limpyo lang ang alabuhan. Unang pinahanglan doon na dyan silig sa alabuhan. Kamu diha, mga unoy, kung doon na wala mo silig sa alabuhan, akong gamaan. Kaya mo doon kay pagabak mong silig na akong pagama kong silig para sa inyo ha. Daghang kayong tukog dire, para lang sa alabuhan. Ang maggamit og silig, pero ang dili mo gamit og silig na dili lang po magpagama. Kaning di unoy, di na ko ni tiwason, kay na naman ko silig, ani lang ko magkuha. Na may kuha na ning tumoyo para ikon sa silkuan, labuhan ana. Ginagawa mo. Idiha sa silong. Kani di na ko ni tiwason, di na ko na magkuha ni nga putong-putong uban. Ano lang. Unsa pa inyong gihulat? Dali na mo diri. Dali na mo. Dali na. Mga unoy, libre rin na akong mga tukog. Kung magpagama mo. Pero og dili, ako magama. A few moments later. Ay, mga unoy, ako maundang na ko ani kay nanay ulan nga dulong. Masig madaot niya akong hubon. Masig madaot niya akong hubon. Masig madaot niya akong hubon. Masaka na ko sa kay taligsik na. Tipong pakahanginan. Nagadulong ng ulan. Usaka na may sa taas. Dan salamat sa inyong paglantaw mga unoy. Amping sa kanunay. Bye!